Makulot na tadong. Dali na. Naog na. Kay sugot na tayo magkulot. Tasty yan. May pasitambang. Sige na, may pasitambang. Okay. Mau na na. Ang yan na natambal. Bukay na nakulot na. Pagkawan, kanya ko si Joy. Anak, pagkang magpaalas na natin. Anak na. Pero kana siya dili pa anak para padung dito. Anak ba anak? Sige, upaw ko sa muta ni Maha. Dili ka upaw anak oy. Dili lagi. Testingan anak ko. Ikaw, tanawa. Tuwa anak ko. Na, makir na. Lagi na, nagdain man ay kubnaong kulot na. Dili ka. Bukan sa kulot. Try lang, mabalik ka naman ka ni. Mabalik ka na lang ni Suwa, isudlay. Sige. Ha? Basi matured ka? Matured ka dito. Oh. Kulot na oh. Wala ko maglabong kayo na kulot. Good luck. Ang saupan lang upaw mangkot ka dong. Kung gani. Ayaw lang diri sa atras, kailain naman. Ang sa tubang, ako gani naman sa tubang, magluto. Ako ganahan ka ng pan lang. Waan ako, hipit-hipit, wire pin. Saan na? Ano? Matangkang kasi ihapot ba? Alang 30 minutes lang. Iyapkop ko na mo? Iyapkop ko na mo niya. Ang pangalawa. Pagod. Ang duda. Masig mapagod na. Dili ay. Ayaw ka kan kay mauna expert na ko sa una. Mauna na tiguhat. Magulot ko, unya kung di ko ganahan, straight na sat na ko. Unya, maurag ko ng tambal, straight. Sudlayo. Kuyawan ko ng hapkop ni Maha. Kasagaran na mong luto. Kaya pagod. Da. Kasi baga-baga na lang ni ko dito. Be, anak-anak. Ayaw ka mag-ibig na. Pulway. Bye! Ali sa! Naginsan ako dari. Dapat na wala. Hindi na Naginsan ako niya. Luhuan na mo eh. mahog yun ni siya. Nagorang ka na. Manimaw ka na. Ay, sus. Ayaw ka pala ka kay gapas na ako na isa sa iyo. Nay, gapas na. Nay, dyan. Nay, gapas. Butan Makuyawan naman ka sa ako. panganbe Ay, kay pagod. Pagod, na. Karaan Ayun na. siya, hapkop lang daw.
Bako ba? Aslam. Ano na ganun, murag ihi. O dili ano, paano ko di ano. Katong taas kaya ang buhok. Pwede na na. Okay. Ayun sa. Ibutangan na lang magtambal. Wala, ana, gamay. Pero unya na, ibasa man ako na. Okay. Ganahan magkakatan, walang luto. May kaunta ubos, taas kaayo ka. Taas-taas. Masag din niya kung magtulog. May kaligo na mawagtang ragyapo na. Dili. Dili, oh. Ano sa man ang puti-puti? Manong naman ay papel. Para siya mapulot. Makuan siya. Putos man eh. Wala papel, dili mahimo. Anong di mo ka matrabaho sa parlor ma? Ha? Wala. Kamaom di ka ano? Naman na. Dagko kayo nagkulong nga ba? Maayong buwan gani na doon. Sobra kayo ka makuan anak. Kuan minta ni rubber band. Electric fan. Ano yun? Unsa? Pao. Pareho sa ako anak ako ganahan ay kulot din.
Jutay-jutay lang gani ito. Hmm? Maghumat ako, ibutan na lang ko ni karon. Tissue nga mo. Tissue na mo. Dili, uy. Papel. Papel di hapon. Oo. Tuluran na mo. Buk mabutang ma. Okay. Balik man lang. Upat. Dapat. Mamaya lang kasi, oh. Pila man ika-oras siya magkuhan ma. Ipauga ang sa man eh. Papan. Magtanaw na to, karot taot-taot kung makulot na ba. Mga tunga lang sa oras do, ayaw lang. Libat mo eh. 2 hours later. Di mo ang kabuangan mo mo eh. Kana lang. Magtanaw. Pero Pila man eh. Tunga sa oras. Agay. mga alas 12:30, alauna. Alauna. Tapos na ito na testing. Antay bitang pinit. Dililim kulot. Kulot na, oy. So guys, mao ni nga ako ang first nga vlog. Suportahin ko ninyo kay nalingkamot ang kuan yun ta. Ma-appreciate niyo akong first vlog. Ayaw din kalimot pag kuan pag click sa bell button and subscribe. Para ma-notify mo sa akong bagong nga video. Unya, pakita mo kung si resulta sa pagkabuang ni mama sa kong kita ta sa next akong